Nangaliki na ang yuta sa pipila ka humayan sa Zamboanga City, epekto sa strong El Nino sa syudad. Busa Office of the City Agriculturist, nakatagdang magpaigayon og susama sa water rationing sa mga humayan sa syudad. Ano yung report ni Chris sa Dapitan? Tungod sa grabeng pagkauga, nangaliki na ang yuta nga gitamnan sa 5 ka ektaryang humayan ni Tatay J sa sitio Balinsungay, Barangay Mercedes sa Zamboanga City. Naugasab ang irrigation canal sa iyang humayan. Kinitungod nagkanhit na ang supply sa tubig sa Pasobolong Dam nga mao'y nagasupply sa maong barangay. Wala magdahom si Tatay J nga sayo mabati ang epekto sa El Nino sa syudad. Ya, siembra kami si Chene paagwa na kundi kabalang siembra may ma. Sabi kita el Marso alitang kwan, tansol. Ano man kami sabi kaya ara temprano pan el sole kanaton. Sumala sa mga mag-uuma, December 5, 2023, dihang gisugdan nila ang pagtanom og mga humay. Apan, ang ginakabalakan nila karon kung magpadayon ang sobra kainit nga panahon, maadto sa wala ang ilang kahago. Eskaso ya agua, tormento ya. Malisut ya. Niya taliga ka agua ka namon pero seko ya. Tungod ni ana, magpatuman ang Office of the City Agriculturist ug susama sa water rationing sa Zamboanga City Water District aron mapatubigan ang mga apektadong humayan kung asa nagapahigayon na sila og site validation. Bale, kasi ang irrigation system nila dyan is managed by the Irrigators Association. Tapos meron yan silang water master, yun ang kakandak na yun sila ng kung sa water district para rationing. Merong inallocate na para gagawa ng mga irrigation wells para sa pwede mapagkunan ng tubig. Sa karon, ang ubang mga mag-uuma nangita una og laing panginabuhian. Tan abal-abal lang pa ko sa komunidad ng pamilya. Sa ideala na Panawagan nila, tira-ira kita man-focus sila kina mga simentera. Kasi man ta suporta kita kung kanaton todo aki aros man. Ang problema na sinoy agwa kimo man kita suporta kanila tamen. sa pagkakaron, wala pa'y natalang danyo sa sektor sa agrikultura sa syudad gumikan sa El Nino. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.